Talagang parigatan ka. Hingga na nga lumusdoy tabaging. Time bomb? Nalawa masabugan na di ah. Dayo-dayo po. Muti ko masumabog. Suyot ko ma. Don't talk to me. I will not talk you anymore. Nyalakit din aya. Ura na nga dito, ito pa na mga lati, pasok yung pitsain. Sino na to ya? Naging mamadipay la. Di talaga nung likudaw, nalam na miss jay. Nang ima suminaw. Oo na, ragsak na na yan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Apa yan, natikway mo ito ya. Basta una tiragsak mo. Wala lang. I'm so happy for you today. Ano, tara? G! Tara, Jing, nga ibagbagam dito. Do you see, boy? Do you want? Amok, kana nga bulag. Apa yata? Oh, come on. Let's drink. Let's celebrate the beautiful sunlight today. All right. Oh, isa ba mingling-inglisin na? Kartibik to pa ito day lam. Apay nagputot tawulong. Ana, arat na. Tagay na. Ag tumarta ti agas, ti pampatangken. Itarakay. Pangpatangging, nga bagbagam. Pangpaturog ah. Apay madikit din. Siyempre nung mapartag ka, agisbo ka. Tapos, nagisbo ka, siyempre tumangkan, di ba? Sila busis na Andres Haji, oh. Nagadong mo. Awang ganak uminom. Si Kalatan. Ah, kasjay. Ibabay na kam. Kaya anak or nga makainom, tanag matitibagbagay. Pambar. Kere mo nang iset. Ana, kaya mo minam na saan? Agwalati daw, eh. Hindi, wala ka nata. Muryot ka mo eh. Ay, kasjay. Maling talaga kayat? Okay. Gaya sa lati sa baling kainom ako. Apay, papanamon nga eh. Don't talk to me. I will not talk you anymore. Nyalakit din aya. Ura na nga dito, ito pa na mga lati, pasok yung pitsain. Sino na to ya? Naging mamadipay la. Di talaga nung likudaw, nalam na miss jay. Nang ima suminaw. Oo na, ragsak na na yan. Sila talang makainom. Hoy, what you wanna do? With the big back bout. Wiggle wiggle. Tananatata. Nya ibagbagam Andres. Di ko na, kapay nga roti ka. Kasi lang ang bagam Andres. Saan nagaduha di ah. Tapos lado lang ay pinagdinggang mo. Apay? Nya, kita karga pa sa akam. Kalakal Andres. Baglang pangdagdag ti panggatang ti kanin ti bibi sa kamanok. Good job din sa'yo. Sige, gagamitin. Pinagkabagtan Andres. Kanya karga nata. Time bomb din sa'yo. Manulang nga segundo. Sumabo ka ti ay. Ang gagawin doon. Baka may ramang kapay. Nako, delikado at Andres. Baka sumabog dito eh. Ipamulong di tal-tal na yun. Nakadutubal balik tinay. Lalaki di tim sinaya. O sa tiwalang kanya ka. Ay, on talaga Andres. Ukis sa bam, ditangan. Ukis sa bam, maging utangatan. Hoy! Patagtartaray ka. Andres baak. Oo, apay ni Andres. Datang ba may bag na? May unang segundo aja, sumabog aja yun.
Taimbang nga magbagam. Tembang baak, ang pasabog, ditakan. Pagka sumabog, dalang umisay. Upi sa ba ng Andres eh. Nautak na talaga. Di na kahit painumin ni Dimsay. Bayag Maji. I'm so excited. Ay. Ay, sa wakas. Oh. Salo gamit pinang klukom di taon. Pero may buting na si ka. Ora nala itaray-taray. Jay. Aba, siyempre, dalawa muna tayong tatagay. Tatapagtungtungan ka po. Slakab ka ba anak kanya ma? Ay na. Rugyanan na din ta makainumtan. Kaya nanging arte pulutan ta. Nalaki din aya. Kini boy. Kini nga. Kini. Kini tantaratan. Basta mapartek tayo sa diyan. Sa bagay ah. Doon sa T-Kortam tata ah. Nakagatang karak. Ay na. Nagadupay lang ang mapampansin mo. Siyak na tagusin. Puno-puno. Mati ah. Basi-basit lang ta. Mati ta naparta ka mabartik. Ay na. Kagpartag tantong malaang. Apay nga basip-basip pa lang. Puno-puno. Ay na. Cheers. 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 Lamisi ka. Ita. Isa ba na? Talong nga duyok ka. Piniti ka na, boy. Nakita mo na yun. Magpartag ta. Tagal naman ni Andres mag-message, oh. Anong oras na? Nabartag sa matanan. Delikado aji ah. Time bomb. Nalawa masabugan na aji ah. Dayo-dayo po. Muti ko masumabog. Suyot ko ma. Siguro nilalasing ng gusto ni Andres si Baak. Ayos! Tatanggupay yung plano namin ni Andres. Hoy, matras kayo! Natambam ni Andres! Baka sumabog ka dyan! Baka may ramang kayo pa'y! Humanda ka, Baak. Talagang parigatan ka. Hingga na lumusdoy tabaging. Ay, permi man nga tumirik tamatang Baak. Oray na bartag ka. Ano Andres? Nabartik kansad. Wala na partek. Baka sika. Oh, cheers. Cheers muna na eh. Di ka eksasara ba, boy? Narilag ka tayo, boy ah. Ate po, ubus.